Hi, hello mga kabisaya. So laing semana na usab ang atong ubanan karon sa pagpaminaw sa maong drama kun ako ang pasultiyon. So bani ko ninyo sa pagpaminaw ining laing sugilanon na usab sa atong sinder. Lain pa yato kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel. Palihog ko og subscribe o click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload nako kada adlaw. So, dili na ta maglangan ato nang isunod ang intro aron magkuban kita sa pagpaminaw sa baong sugilan. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanoy nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan, sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner sa mga ko dari si Randy Dad. Kung ako ang pasultihon, asap kita, ha? Always say a prayer, mga kaisunan mo na importante, atong pagpanalangin o pagsangpit, pag-ampo ng ito sa labang magkakagahom. Lord, thank you kayo sa imong gihatag ka namong grasya. Matag-adlaw. Thank you kay Lord. Bueno, dito maglangan. Ang suot ang pagkartong katagan ng pagtagad ng pinadakin ni usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Ludi. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Ludi. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga sobra kahambugiro nga hangtod ang mga personal na kaayong butang ipanghambog pa. Pero aron inyo kay masayra ng akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Sikapin mo, pilitin mong tibayan ang iyong puso dahil ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natuto. Uy! Naman lagi ka diha. Ganina ka ra diha, wa ka mo duty. Duty man. Unya nga na pa man ka diha. Apin ako nilakaw na ka, uy. Ay, relax lang, good. Maka lang. Bala ka mga. Unyag maputbol kasi mong trabaho makal patana. Auswagi ng football. Di ba? Manutpik sila siling tukog. Wala kay bago kung unsa ko, kalakas sa among trabahoan. Manang magkintog yun sila na ako. Mao ba kuya, ano magkinto dyan sila? Huwag ko pa. Sa ako nang gisulti sa management nga tak-tak kung ka ng tawhana. Ako ka na bang management, ako mo tak-tak-tak na dayon. Sabo di ang bugirua ba ni mo Jigo, di man taong ka naliwat, uy. Siyempre, sa akong amahang gwapo. Ayaw na lang diha Jigo, mura sa jug ko wag makailas imong amahanda. Nalimot ka silingan na ta ni adto. Kanang imong papa mag-adtuan na sa amo adto na magutangan. Ay, kiniadtura man ito dahi, pero karoon, no? Wa na, syempre kay minyo naman ta. Ang ako imo naman mao tingali na purpose nimo no kung ngano gipakaslan ko nimo no. Wa, kung tao. Ay nalang tani mo Jigo. Kung na siya ba? Unha kita na niya, oh. Ikaw ba, magpasidaan lang ko nimo ha. Sa managang. Kanang imong hambog ba, ug ingon man kanang imong butbot. Pahinahinay na, uy. Paginahinay. Huwag ka kasabot, ha? Gihimo ka lang electric fan sa atong mga silingan. Anong taon? Alimot gani sa ila, manawag din na sila sa imungan.
Ngano malagay? Ikaw lagi mo nilang electric fan. Kay mas nindot kuno ka kay kusog imong hangin. Selong. Sige, panghambog pa. Wa ka mahibawong gitawag na ka sa atong mga silingan og 3D. Unsa na 3D tulok adlaw? 3D electric fan. Abi na ko unsa. Nya. Hoy, kamo ba? Ay mo pagkuyog ni Bitoy ha? Ngano man daw? Uy, Standard ba sa to siya? unsay standard. Standard electric fan. Oh. Nang ayaw mo pagkuyog, kay ug magkuyog mong duha, kuya og mga palid ng mga tao. Makidot. Oh, maayo kay nag-abot na sa ding duha ay. Pasensya na ka na, ha? Ay, kumula ka. Kaning imong tindahan, himuon ta niya ning department store. Ay, pastilan. Kapobre biya taon. Kung ako'y mo ingno ng salod, Kung ako, buligan lang ko ng esos. Bisag ibuon rin mall. Oh, mall. Oh, wa na. Wa na good taon. Tigo ba? Nasugod ng hangin. Kani kusog pa ning Kristen. Pero, hoy, siguruan ninyo ha, nga dili lupa ding akong tindahan ha. Wala ka ng salod. Kay kaning yung hangin na ni, mura na nag-utot. Ay, Bida utot niya. Huwag ka kay bawa kung kinsay naghimo anang mall og mall official. Ay, pakuwaw do. Kay ka na tagiyana, nagludluhod taw na nako nga. Makatukod silang siya na. Kay, ugwa kumutando. Di na makatukod na do. Bida utot. Mga ikaw ay na pagpangatuga-tuga pa. Kay dito ka magsilbi na ko. Ha? Wa pa ka ba tao do? Nga maoy mo guba sa akong record. be, klarohon nun eh, tato. Klarohon tani. Unsa ang topic nato, be? Bisan unsa. Bisan ang mga mga taong mga karaan ato na hisgutan. Kana da, nindot ni da. Nabibi, sa specific topic yun na to, ani be? Ay, kanang mga panahon kani adto nga karaang mga tao. Bisan unsa sa karaan. Samot ang pildi na mo daan. Ha? Kay, nay, kanang wala pa ng mga daan, wala na. Kining naunga, mao ni karaan naunga. Kay, bisan ang artist, maglisod og drawing Ay, ani. baya. Tanaw si mong naong. Totoo kayo daw, ha? Ha? Murag daghan kay sisi. Dugay na kinang naunga. Bitaw no, Max, ay. Kanang imong naong ba? Mo ding parat kay kag naong kay gitug ka naman na nagsisi. Kung may isot ka na imong pinakakaraan, no? Naanatan at Biblia. Ay. Abot nagbibliya ay. Maunay pinagkanindot nga topic about sa ginuunan. Kana. Sige. Mao. Katos Barabas ba? Arip to siya magpangayuan akong Lord. Luhod, but-but ranan ko ito. Si Putput. Yung sa man mo pagkaibaw nga Putput, ha? Pagklaro na. Oy. Ayaw mo pag-away din ha. Pulos na ni binut-but ato. Way maninood ha. Kano ba aksay? Manok ka na siya nga nuro ka ni si tao. Unsay ako. Ay, wa lagi mag-away. Pamut-butaon ning ato ron. Mamauli mo dito sa muka ninyo. Oy, Max. Mas nagtukas bugan ka, ha? Ako, labaw na ko. Tuo nga asa ko kung sibog di mo, no? O saman, ha? Wara kas kumingking taon ako sa kambugiro ay taon, oy. May nang akong kapag kambugiro kay honest ba ko? Honest ba? Matinudaan nun. Oh. Usa may naka-honest ni mo? Nga may angkunin ka nga, hambugiro ka? Ha? O di naman Mr. pa isulti o ang kuno ni mo sa kadaghanan nga hambugiro ka? Kaya ang tanang imong magipanulti, ha? O tanan imong gibuhat, pulos na hinambog. Busa dili na kinanglan mo sulti, baka sabod ka? Bebe. Magbugbuag tayo. Lagkaw, panibat na mo. Way ayo. Way manugo ka nga atong tindahan. Way halin. Panibat mo! Pita. Ug misukol na ako, butang.
Kamo ba, nagtuo mong na amoy makuhaan ng kaayuhan na inyong paghinambog, ha? Wa, jigo, uy. Ang resultaan na hinuon, no? Daghan maglagot ninyo. Unya, og naay maglagot ninyo, nga labaw pang turtugok ug utok ninyo, pamusilon uroy mo. Ha? Tungod kay naglagot inyong hinambog. Aw! Langit diretso! Aw! Giunsa mo pag siguro nga langit ka, malangit ka. Suod mo yung Pedro? Hilo na, jigo, ay, hal-hal ka lang. Tira ba to? Sus, kamo tingaling sa tanas. Kay mo man ay hari-hari sa mga bakakon, sa mga but-buton nga sama nimo. Hala, sige, aron kuhaon lang kasi imong hari kasi sa tanas, pag hinambog pa, pag binutbut pa. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Hala nang Ludi, nang, lagi panghambog ra ba na ni Noy Jigo dito sa tindahan ni ng salud ay. Nga naman, o sa bayang ipanghambog. Nga ikaw kuno ang pinakagwapa o pinakabuutan nga asawa. Dili pareha sa asawa ni Max nga sige lang kuno pusta sa swerte rin sa way daog-daog. Mao ba? Oo, pero libog lang ko. Uy, unsa may gilib ka nimo? Ingon man ko kaka ni ato nga dili na patuan ang gisulti ni Jigo kay pulos bot-bot. Dili man sa ingon nga dili tinuod ang tanan niyang gipanulti. Naman say tinuod pod. Sama sa unsa di ay nang. Kana iyang giingon nga buutan ko, kana tinuod man na. Pero iya lang gipasubraan. Nang, Unsa pa man na iyang gipanulti di ay didto di ay. kuan lang ka nang ingon siya, dili ko kuno mahitabo nga makabiya ka niya, kay in love ko kuno kaayo ka niya. Og di gyud na siya mag-usab ang iyang batasan nga hambugero kayo, layasan ko ng tawhana. Unya, Basta lagi. Unya unsa pa may lain niyang gipanulti? ingon lagi siya nga, dili ko ka makabiya niya kay gawas nga in love kuno kaayo ka niya, magpangita kuno ka sa iyang kuan bunal. Sa? Mama na iyang gipangambog dito. Dako gud ko na siya bunal nang. Gibuot kita wala Tinuod na nang. Ambot. Ingon pa man ganit siya nga, humanag Jerjer, ilang tandayon kuno kay ni kaugma. Ano na tawhana karon lang gyud ka. Unsa pa may iyang lain gisulti? Ingon siya, mura kuno kag mabuang kun makatilaw ka na sa iya. Unsa? Amaw ni tawhana na ipakauwawan na gyud ko. Karon lang gyud ka. Kanta-kanta pa ay. Katula, taka lang, katron ka. Karon gyud ka na akong animala ka. Hoy! Jego! What? Unsa ha? Ay kung siga-sigahin imong mata ha, Marika. Duol day nako, duol dayon. Dali kay dako kay kagsa nako. Duol. Unsa man siya? Unsa man taong ka, oy? Mga tanay kag unsa ha? Ikaw mo hanggaw kay kasanan ha. Nagpakauwaw ka lang gidako. Ngano man? Unsa ni ka tinuod ang imong gipanabi ha? Nga mabuang ko ng imo kay sobra ka dako ha? Tinuod na, kahilas nimo, mas dako pa man gaya ng kumingking sa bata. Nahibaw ka bag unsa ni kada kung kauwawan imong gibuhat ako ha? Mga personal nga butang imong gipanabi. Unsa ka maglasihas pagkatao? Uy, hasta ko giamong pa ko nimo. Ay, sus! Wara ba ganay, oy? Unsa na? Ikaw wala nimo kay baga ka magnaong. Naunsa man taong ka, oy? Relax lang, go. Di madag-relax ha? Kay nauwaw kay ko, lupig pa imong gipost sa Facebook ni. O sige po, wa man na i-post, oy. Unsa wa? Wa bitaw. Wa lagi. Pero mas grabe pa imong gibuhat kay ato yung mga silingan imong gipagsultihan, animal gyud kay kastanan. Ay, naguna. Gamay rin kayo ng pagka-problema, ha? Gamay ha, gigamihan ka ana nga pwede magkag-ikihan ako ana ha. Very small, right? Pasalamat na kay imo kong asawa. Ug nalain pa kang tao gikihatan na kado. Aw, may noon. Aw, sa! Ne karaan. Ano ha? Di ka gyud gani mag-usab anang imong batasan. Magpadayon pag gani ka ng imong pagkahambugiro o pagkabutbuton, layasan ta ka. Oh, come on. Wa ko magbinuang nimo. Sige ipadayon gyud na. Makita magyug tatag ani ba? Oh, day. Unsay day? Ay, naginuto na eh. Oh, manay talent na to. Talents imong mata. Kanus agud taon mahitabo nga nahimong talent ang pagpanghambog ug pagpamutmut ha kanus alang. Day, abi Basta mo. timan ini ha, magkadungog lang ko chiko. Layasan ta gyud ka, promise.
Mao ni akong problema kay bisag giunsa na ko badlong akong bana mo gawas yung pagkahambugiro o pagkabutbuton. Unsaon ko man ni siya uy? Na kay tambal ani nga pwede lang ipatumar. Mao gini problema nako. Unsa man og kamo ang pasultihon? Ludi. So mao pa to mga kabisaya ang sugilanon sa usa ka babae nga nagpadala ni si Ludi. So kung kamo ang pasultihon, kung sa inyong ikasulti tambag lang kamo, pwede nyo i-comment sa baba para ma-shout out nato. Salamat.